kurog pa ko. Di ko katuo kay suod kay natong pare. Gani, kadahigayon mo bisita siya diri nato, kuyo ganyan sa Kristan. Unsa ka klases tao ang nagpatay sa pare? Kung sa Kristan magani, siguro nasudlan sa panuway. Dili normal ang tao nga magahimo sa pagpatay. Sa kapare. Unsa ka hamino? Isa kay pare nga puli ni Father Ramon? Maghuwat lang ta sa unsay sunod nga may tabo. Posible ang pare siguro sa pikas nga lungsod. Samtang wa padre natudlo gyud no, nga pare sa San Ignacio. Tol, asa na mga bata? Ay, tuwas gawas, nagduwa. Ngano ka? No. Unsa ka? Bawi amin. Muraglain gid akong gibati. Murapag dana pay dili maayong paghitabo. Unsa man ning gitaboa? Nganong nakabuhat ka man ato? Ha, Romel? Pipila ka adlaw sa pangitabo. Di na ko makato. May tingog nga punay hunghung ako. Nagmantol ako sa paghimog daotan bato kang Padre Ramon. Murag dunay kusog na nagtukmod nako nga patyon si Padre Ramon. Lain kayo. Murag tingog sa panuway. Hangtod mo sa kabuntag ni ana, murag dunay kusog na nagtukmod nako sa pagpatay kang Padre Ramon. Napaw nga akong nahuna. Ug wala ko masayod kuno sa sunod nga nahitabo. Romel, ganun imong ipanguha ng mga butang? Usaon na nimo? Usaon na nimo mga butang? Ano imo lagi kuha? Father, pasaylo ako. Ako plano mo kuha ni mga butang o kwarta. Pasaylo ako, Father. Kasi nagsubo nimo. Ha, Father? Pasaylo ako. Pasaylo ako, Father. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Father. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Father. Pasaylo ako, Father. Pasaylo ako, Father. Pasaylo ako. Kano? Romel! Kano? Wala ko may bawas akong gihimo. Nakurat na lang ko sa dang ako nakita si Padre Ramon nga nagadugo na. Wa ko masayod kung ngano nagunit na kong konsilyo. Nidagan ko. Ako lang siguro nga makaikyas ko. Tabangi ko, Clara. Hindi ko gusto mapriso. Asa ka man day panong pumadakpan ka? Di ba sa prisuhan? Nakapatay ka, Romel. Pari pa ang imong gipatay. Nangawat ka pa gyud. Romel, gipangita ka na sa mga pulis. Ug sa di madugay, matultulan ka nila dinhi. Clara, wala ko masayod sa kong buhaton. Wala ko masayod gano'n nakahimo ko krimen. Mura nasudlan ko glayang espiritu. Mura ko nabuwag. Romel, gibati kong kalisang. Murag na tinuod ang sulti ni mama nako kaniadto. Ha? Ngano? Kung sa gisulti ni Tiya? Nga ang imong amahan, si Tio Ponso, nalisuan sa mayong pangisip. Dihang bata ka pa, murag na panuwayan si Tio, ug iyang gipatay ang imong inahan, ug naghikog dayon si Tio Ponso. Maunga dinhi ka mo dako sa amo, hangtod nga gisagop ka sa pari sa San Ignacio. Matud pa ni mama, nga naana sa kaliwat sa imong amahan. Romel, ikaw ang nakakuha sa sakit ni Tio Ponso. Ha? Anong karon naman kang sulti na ko niini? Wa ko lang nihatagi gibog aton kani adto. Apan karon, katuohan ang sulti ni mama. Ayaw ko pasagdi, Clara. Tabangi ko. Tabangi ko, Clara. Nahadlo ko nimo, Romel. Tabangi ko, Clara. Maluoy ka. Wala ko laing kadampan. Tabangi ko. Sige, didto ka sa kamali. Mahimong didto ka una. Pero ayaw pasaya-saya og pabantang. Pero Romel, di mahimong magdugay ka dinhi. Mas maayong mo surrender ka. Ayaw ka, Balaka. Magpalabar ko pipila ka semana.
Milabay ang 5 ka adlaw ug padayong gipangita si Romel sa mga pulis. Padayon usab nga gisirad-an ang simbahan. Ang kamatuoran sa kamatayon ni Father Ramon nagsilbing sumsuman sa mga silingang barangay ug sa mga tao sa lungsod. Wa pa dangti og semana gikan sa pagkamatay ni Father Ramon, lain na usab nga trahedya ang mihapak sa San Ignacio. Naigo sa dengue ang maong dapit ug mga gagmayng bata ang nabiktima. Mga anak ko! Luisa! John? Naunsa mo ba? Natugyan ni Silvio. Yung mata mo doon? Anak, mata mo? Yung mata mo doon? Patay na lagi sila! Natugyan lagi ni. Mata mo doon! Romel, naunsa ka? Nabasa kang singot. Gipadamgo ko ni Padre Ramon. Gubot ang imong hunahuna, Romel. Dili ka makabaton og kalinaw sa imong hunahuna og kasing-kasing hangtod nga imong taguon ang kamatuoran. Gidad-an ti kag kape. Imna ni, unya pahuway.